Ano ka? Ano siya ginuktok diha? Sa problema ni mo? Uy, ay sige hinuktok ba? Manggod ma oy. Hapit ng Ay! Pasko. O lagi, bagong sapatos. Lioy, wako na lagbawon sapatos. Bagong t-shirt. Wala. Kasunis. Wala lagi ko kanang lang gamit mo oy. Kabaw na ko. Pinkinak. Dili wala ko na kinahanglan lagi kwarta. Wala ko ana dili ka na akong kinahanglan ma. Saan ba mo kinahanglan? Oy, kapuya ni bata. Magsige mo hinuktok, Ginoo. Sakit pa kaya akong dugan mo oy. Wa ko ka-move on sa akong ex. Wala, oy, kadugay naman yung taon ato. Hapit naman mo tuwig. Kapag kamubuan. Kung gani kaya nga rin may buwan na ito naglalis. December, padong Pasko, wala hinumin at tanong Pasko. Saan naman yun? Di na Merry akong Christmas. Mo gani. Usuri kag mall para ma-enjoy ka. Kung mga barkada ni mo. Di ko ma-enjoy lagi na mo. Kaya tayo nakato na itong mall, makakita ta dito na ay nag-holding hands. Na ay nag-hungit-hungit. Masakit og gamot akong dugan. Ngita lang gulinga may mulakaw sa kumay kay kapoy na kay zigjakol. Kit na kay ako ang luso. Maray sa mangita og lingaw. Aray ako. Sabi yan. Uy, asariyo. Uy. Ano ako buhato na ni. Kung anak, sige nila kagul. Ito na ko dambing. Ano ba ko ang dambing? Ayo, Beng! Oh! Naglungag na ikaw, eh. Pasok sa labas. Ay, ginoo ko, Beng. Kapay. Saman? May problema, Beng, eh. Nah, kwarta na po na imang mo. Praning, mangguro ka, Beng. Uy, abi kay, may unod na problema. Kwarta, wala, Beng. Kwarta, jud pirmi. Basig mangulam ka na ko ha. Uy, din ako alang huwang, Beng. Usabon ko na lang akong bisyo nga si panghuwang, Beng. Uy, sunod tuwig, Beng. Bahala mo ko yung makaw. Din akong si panghuwang, Beng. Ayo kay. Akong problema ba? Akong anak. Ano man ay mo anak? Akong anak, Beng. Tapos na lang tuiga, way kalipay. Wajud ka move on sa yang ex, Beng. Kaya, ano ito na yung problema? Dapat siya na problema na. Uy, atong anak na problema. Kitang inahan ba problema po tag-apil. Sus, Ginoo. Ako ba nangita ako babay? Basig naka rito nga babay ba para ni Cesar ba? Babay? Oo, kay wala gyud siya ka move on sa yang ex in pagbuwag nila. Natud karon magulaan niya. Di ko ganahan, Beng, mo tapos mong tuiga nga di ka sa Cesar og kalipay. Ano ko ba ka nang makita na ko yung ba nga saya pud kaayo. Musama Ako i-recommend nimo. taraw na. Feel ako nga, murag taro nga murag dili. Kanang medyo may pagkakiaton siya ba? Kanang murag gaton. Aw kana ba ko anak kay para si Cesar ba? Wala na ko ba? Sama-sama na kasi anak. Birik-birik po Cesar ba? Kaya baka biya na ako ay tao nga. Mawawon kayo na, di na malabok-labok ayo. Sige, kana lagi diha na. Nga, saan mo na? Kanang Pagkae ha, bayrisad. oh, bayad din na, Beng? Ha? Dili man, parang masugot siya ba sa imo ang gusto. Para masugot ang bubay na kung gusto, bayran akong bubay. Oo, pila may bayad po, anak. Ano siya po? Ako na ayaw babae, di man. Bahalag mahal, Beng, mabayad ko, Beng. Uy, Gani. Para si Cesar ba, ma? Ano, ang lang ba? Nasa tayo color ba? Gani. Tag-asa ba na? Asrakit, ang balay, anak. Kabantay ka to ang sityo Boto Barangay Baho. Aduh, kana po, di hang mga baho, Beng. Uy, dali dapita di ay bubay, di ay. Diha ka mo agi, nya mo straight ra ka, nya mo liko, nya mo straight, nya mo liko, nya mo straight, nya mo liko, mo straight, nya mo liko. Mauna na siya, gumag mo last nga liko. Streetan, mauna na dyan na siya. Iniglas na liko, mo street ko, di na ko muliko. Mo straight ka, muliko ka, mo straight ka, muliko ka, mo straight ka, muliko ka. Iglas na liko, mo straight ka, sad ka. So, di na ko muliko. Depende na ni mo, mang. Ay, kapuya, yun mo, mang. Sige, salamat kayo, Beng, ha? Beng, salamat kayo, Beng, ha? Oh, sige, bye. Sige, alsa ko, Beng. Ito dapita, giingo ni Dambing. Uy nga, bubay nga ka ng pairan tanako ba? Mo straight, nga, muliko, mo straight. Last naman ni straight na ko, asa man dapita. Uy, di naman ko pwede muliko, ani? Ay, nag-check sa unahan. Tanda ko na ko, ba si kailan siya? Ay, miss. Anang, pwede mong tana? Kanang, Pwede naman.
Basin kaila ka ba kanang kalimot ra ba ko kisayngan atong bayhana oy. Si Dambing ang nagkuan ako. Dambing. Kaila kang Dambing? Oh, kaila ko ang dambing ay. Suod na akong amiga. Ah, bakit ikaw iyang gimin guro? Nga kanang bobay ba nga Babay nga. kanang daga unya kiaton. Oo, akala. Nga nagpabayad ikaw na? Oo, akala ko na. Ah, sus, ikaw gilagi di ay sus. Nga naman ta. Kanang di na hanta ko'y ihangyo ni mo miss ba. Pati sa akong anak. Ano man dai mong anak te ay? Di kung anak man gud kana ganing hangtod karon miss ba magwa siya ka-move on gani siyang uyab sa unang panahon. Nya kanang wa di mo kita niya nga malipayon ba. Uya gud na sa imong anak gud. Mao gani kana ganing luoy kaayo nya. Siyempre ako inahan gusto ko nga akong anak makita po nga malipayon siya ba kanang nya ugma Pasko na baya murag gift na ko niya miss ba. Kwarta na tagay sa kwarta. Ay, Malipay sus. siya ba kwarta or Miss, mga jud mo dawat. t-shirt, sapatos, mama gusto sa mga laki ba? Tanang luho ako nang giatos sa anak di jud mo dawat kay bubay yang gusto miss. Uya gud. Bubay lagi nya mo okay ka miss nga mag nya pila man say Ako ako. mo i-gift. Oh, sa kay imong siyempre anak. uba Pasko na ugma. Ah, pwede naman pero dapat ay kwarta. Hoy, libre ron. Unsa mahal na kay palitunon. Kwarta ba? Pila masad miss ong 10K. 10K pila na ka buwan. Ano siya sa kabuan 5K. So, 2K ko dito sa ay, 2K naman. 2 months ko na sa inyo, ha? Ah, nya. Kana ganing sure ka miss kana ganing malipay na akong anak ana miss. Malit, hoy, ako pa. Palipayon tayo mong anak, hoy. Ya buhat Ano gid ba mo to? pinaka the best ana miss. Yes, yes, yes. Sana all. Oh, money down. Miss 15,000 ni ha. Dala ni pinaskuhan ako nimo. Kay punan ko pa naog. Makita jud nako akong anak malipayon jud kayo kong anak. Kay mao gyud akong kalipay. Salamat kayo, ha. Nya, Asa man inyo, ha? tubabaw, kuyog ta. Sige, sa kuyog ta. 2 hours later. Abot na ko anak niya. Layo ka ba sa inyong bali, eh? Layo lagi kayo ikaw. Bali niya. I-gift man ka ko sa imong anak ka. Ay, rapper. Di na lang ka mo palit kay maabot na niya to. Irap lang ikaw ani. Ay, bati asad ana. Uy, ka nang nindot. Uy, katong na yun. Na yung mga Santa Claus. Ano ba? Kaya para... Oy, di na ni kay Green Musad. Di ba Pasko? Maabot akong anak karon taot lakaw man to. Dali na ka. Bati asad ana. Uy, Ay na reklamo ni bayad kay unin mo. Kina dili na kay putong ka. malipay ka ni mong anak. Pati bati ang pamputosi. Lagi. Sus malipay lagi na akong anak lagi. Padung naman kayo mong anak. Lagi mo gid dalion ta ni kay para di kanya makitaan. Kay ana imong tiil. Ko ang chinlas kay makita ka. Karo kay ni abot sa akong anak. Grabing kalipay lagi ato lagi kay mao man ni Kaya na imong anak. lagi kapoy naman na siya. Kapoy naman siya jakol eh. Ingon siya kapoy na siya jakol kuno. Mao na mo. Ay na pag niyo ka. Ha? Lagi. Kay mahal ba ako bayad di mo? Imagine na 15,000. Pampahay din yung post. Bako lagi post. Yuda na ko. Ah, Nak. Oh, dali amang ka na balik. ako kita dyan. Na enjoy ka. Wala ay, kining naong nga na-enjoy ka nga. Ay sa ayo paglakaw gud ka na ko gift mo. Ugma Pasko naman. King naman di ka makain nga. Ay, sige, jeep wala ko ganahan ang gift eh. Ayaw lagi pagsakasa kay na ko gift nimo. Kini? Oo, sure jud kay ko ana malipay ka ani na. Ako. Malipay lagi ka ani, ina ko bakakon. Mo na akong gift nimo ha para ugma. Kakon. Yung gift din na ko malipay ka ani. Kabaw ka layo kay ko ani gipangitaan. Isa ka ko ani 5 ka buntod para lang makitaan ko ning para i-gift nimo. May ko ka na lang gift. Sige ma. Di lagi. Mo Ex ni mo pala gipangita yun. mo ni mo kinahanglan. Ha? Nya, mulakaw ko hay i-open ni unya, i-open ni unya akong gift nimo. Ha? Imuha bara imo biya ni. Kuya, sa danin niya. Ablihin niya na ha kay dapat ko ron. Sus. Mukha ba na niya? Ay. Kaya mahala ni mo ay. Gasto-gasto na malang taong kani ay. Gasto-gasto lang. Ingnan di ka nga, di ko kinalan. Bay! Uy. Magulanon kay bay? Bay. Nagi kasakit gamay bay. Sa ako man tanay nga. Wa man ibaw na biya ka sa akong problema. Ibaw kang kay gugma kay kuwato niya nya. Sakit kay ang pagbiya ba. Jesus. It really hurt, you know. Bay. So sayo ra ka ng problema ha bay. Daghang babae ba daghang namanting ano mga problema nga ng mga babae. Nagka lagi ba yun niya? Wala may parehas niya, naginusara ng buto niya.
sa karon. Kitan baga pero makapag na kag babae mas labaw pa ato, di ba? Wag tang na problema ni mo dayon. Unta. Iyo pag gol-gol bigi. Ano ba ya miri na ba ya? New year ba? Ito yun mo dre. Are ko lang na ko diri kay bisan. Hanggang na siya kagtagay na po. May pa mag nakay sa tagay. Karon man kinagod. May paitagay na to, bay pero na magkay problema ka. Nam ka kay chicks dito ka. Basta hindi mo yun na nako. Maka move on ko. Aw, sik sa istoryahan bay, di lang ka mamili na daghan. Sabi ko na. Bay sa man na bay. Di nga ako kung inahan nga di. Sige regalo. Putos-putos. Buda na yung saan. Dakuha mura magkunsan eh. Mura mo yung gasol. Ah, pinagago ka bay seryo. Ay, muha na ba ay? Ada buot puto sa. Muha na. O yan. Kung ganahan, regalo ron. O kung ako sa mood, anong regalo ba? Muha na ba? Ino ihatag na ko yung masuko imong girikanan. Ay, ako'y bahala lagi. Pasabot ito dito. Kung ganahan lalagay ko. Anong gift lagi? Oh my Sige god. na. Puntay. Kaya ka. Wapro kay bawang sana eh. Ah, di lang ko ilain na to di imuha na. Muha na lalagay na ako. Hatag ni mo. Mapakya kasi mong mama. Muha na. Yab, si ikaw ko'y mapatay ni mo ron si kagkang balibad. Na. Mangunay na mo. Yes, ito. Ah, problema mo war na oy sa. Tipo ka ba ng una ko? Ako may muhang. Muha may hatag ka na daw. Salamat. Gaya, bag-abli. Ay, bag-inita. Bay. Nyasa, bay. Bay. Nyasa. Bay nyo sa. Okay. Ramo din yung gift ni mama di ay. Isa sister niya do. Ako. Ikaw? Pero gihatag naman ko ni mo niya. Ha? Yan ako. Kadungog di ka. Kadungog. Ako, uy. Imo na nigatag na ko ya ako. Ako ani bay gift ni sa akong mama gift. Mao gani imo man nigatag na ko sabon ni. Gift lagi ni GIP gift. Sige. Ay sige gulit-gulit ka ako ang gift. Gift ni na mama, imong gift ma. Giilog ni Jerry ma, imong gift. Imo man nigatag na ko. Ako di nagbago na ko na. Nagbago na ko na ma. Tuwara ko na sanggot yung mga na. Bisa rin dunggan ni Jerry ma. Kaya imong gift na ko. Gihatag ma. Ang gift na ko ma. Ay, gihatag mo ko ni mo niya. Ha? Ayaw. Amo ka. Ako ka uy. Ako ka ba? Ako eh. Ako.